Ang unang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Tesalonika. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo, alang sa iglesia sa Tesalonika, nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mainyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay, nagampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pagampo sa atong Dios ug Amahan, wala na mo hikalimti paghisgot ang pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma ingon man ang inyong ligong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, nasayod kami nga ang Dios na higugma kaninyo ug gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo alang lamang sa inyong kaayuhan. Gisundog ninyo kami ug ang Ginoo, ug bisag nag-antos kamo pag-ayo, gidawat ninyo ang mensahe uban sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod niini, nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtotoo sa Macedonia ug sa Akaya. Pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo mikaylap sa Macedonia ug sa Akaya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa, dili na kinahanglan nga amo pa kining isulti. Sila mismo nagbalita, giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo, ug nga mibiya kamo sa mga Dios-Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus, nga muanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios, ug siya maoy magluwas kanato gikan sa umaabot nga kasuko sa Dios. Kamo mismo mga igsoon, nasayod nga wala makawang ang among pagduaw kaninyo. Nasayod kamo nga sa didto pa kami sa Filipos, gipaantos o gipakaulawan kami. Apan gidasig kami sa Dios sa pagwali kaninyo sa iyang maayong balita, bisan pagdaghang misupak nini. Dili sayop ang among giwali, dili usab daotan ang among tuyo, ug wala kami maglimbong kang bisan kinsa. Nagwali kami kay napamatud-an sa Dios nga kapiyalan kami sa maayong balita. Wala kami tuyo sa pagpahimuot sa tao, kundili sa Dios nga nagsusi sa atong kasing-kasing. Nahibalo kamo nga wala kami mag-ulog-ulog kaninyo o may gitabon-tabunan nga kahakog, ug ang Dios maoy among saksi. Wala kami tuyo nga daygon ni bisan kinsa, bisag mahimo namong gamiton ang among awtoridad, ingon nga mga apostolis ni Kristo, aron ipabuhat kaninyo ang among gusto. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, nagmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak. Tungod sa among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Mga igsoon, sa walay duha-duha, nahinumduman pa ninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw ug gabi, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamo ug ang Dios saksi nga putli. Matarong ug dili sa lawayon ang among pagpakig-uban kaninyo nga mituo. Nasayod kamo nga ang among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. Didasig namo kamo, gilipay o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimuot sa Dios kinsa maoy nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian ug himaya. Og gipasalamatan usab namo kanunay ang Dios, kay sa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe, namati kamo og gidawat ninyo kini
dili ingon nga iya sa tao, kundili iya gayod sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. Mga igsoon, ang nahitabo kaninyo sama usab sa nahitabo sa mga iglesia sa Dios sa Judea, sa mga magtotoo ni Kristo Jesus. Gilutos kamo sa inyong katagilungsod, ingon nga ang mga magtotoo didto sa Judea gilutos sa mga Hudeo. Gipatay nila ang Ginoong Hesus ug ang mga propeta. Sila usab mao'y naglutos kanamo. Busa sila wala makapahimuot sa Dios ug kaaway nila ang tanang tao. Gibabagan gani kami nila sa pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo sa mensahe nga makaluwas kanila. Kining gibuhat nila maoy nakapuno sa taksanan sa ilang pagkadautan, busa gisilutan gayod sila sa Dios. Bahin kanamo, mga igsoon, niadtong panahon nga kami nahimulag kaninyo sa makadiyot, kanunay kaming naghandom kaninyo. Gimingaw kami pag-ayok kaninyo, og naningkamot gayod sa pagpakigkita kaninyo. Buot kami nga muduaw kaninyo pag-usab. Ako si Pablo, sa makadaghan nagplano pagduaw kaninyo, apan gibabagan kami ni Satanas. Kamu lamang ang among paglaom, ang among kalipay, ug ang hinungdan sa pagpagarbo namo sa among kadaugan at tubangan sa atong Ginoong Hesus, inig-anhi niya. Kamu gayod ang among garbo ug kalipay. Sa wala na gayod namo maantos ang kahingawa, nagpabilin kami sa Atenas. Unya, among gipadala kaninyo si Timoteo, nga atong igsuon ug kauban namo sa buluhaton sa Dios, sa pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Kristo. Gipaanha namo siya aron pagdasig kaninyo, ug paglig-on sa inyong pagtuo, aron walay usa kaninyo nga matarog, tungod ni ining mga paglutos. Kamu mismo nasayod nga ang mga paglutos nga sama ni ini, kabubuton sa Dios alang kanato. Kay samtang kami uban pa kaninyo, amo kamong gipasidan-an nga kita lutuson gayod, ug sumala sa inyong nasayran, maugayod kini ang nahitabo. Busa sa dako kong kahingawa, gipaanha ko si Timoteo, aron pagsusi kung naunsa na ang inyong pagtuo, kay nabalaka ako nga natintal kamo sa yawa, ug unya makawang ang tanan namong kahago. Karon nahibalik na kanamo si Timoteo, ug anindot ang iyang balita mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma. Matud niya, kanunay kamong naghandom kanamo, ug buot muduaw kanamo, ingon nga kami, buot muduaw kaninyo. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay tamis gayod ang among kinabuhi kung kamo magmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios nga rikanamo pinaagi kaninyo. Sa kinasingkasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabi, nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nagampo kami nga ang Dios nga atong Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. Sa katapusan mga igsuon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios, ug ingon niini ang inyong pagkinabuhi. Karon, sa ngalan ni Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios, kay nasayran naman ninyo ang among mga pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus.
Gusto sa Dios nga magmaputli kamo, pinaagi sa hingpit nga paglikay sa imoralidad. Kamong mga lalaki, angayng masayod unsaon ninyo pagpakighiusa sa inyong asawa, sa paagi nga balaan ug dungganan ug dili inaghat sa kaulag sama sa gibuhat sa mga tao nga wala magtuo sa Dios. Busa ayaw ninyo panamas-tamasi ug giyatake ang katungod sa inyong isigkatao bahin niining mga butanga. Gipahimangnuan na namo kamo kaniadto nga ang magbuhat niini silutan gayon sa Ginoo. Ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa sala, kundili aron magkinabuhi kita nga balaan. Busa ang magsalikway niining pagtulon-ana, wala magsalikway sa tao, kundili sa Dios nga mao'y naghatag kaninyo sa iyang Espiritu Santo. Dili kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo, mahitungod sa paghigugma sa inyong isig ka magtotoo. Kay kamo, gitudluan naman sa Dios sa paghigugmaay. Ug maugayod kini ang among gibuhat sa tanang kaigsuunan sa tibuok Macedonia. Busa, mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga dugangan ninyo ang kainit sa inyong paghigugmaay. Tinguhaan ninyo ang pagkinabuhi nga malinaon. Ayaw kamo pang hilabot sa uban o pagsalig sa uban alang sa inyong panginabuhi sumala sa gisulti na namo kaninyo. Niining paagiha, tahuron kamo sa dili mga magtotoo ug dili na kamo magsalig kang bisan kinsa alang sa inyong gikinahanglan. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo mag-uol sama sa mga tao nga walay paglaom. Kita nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa tungod kang Jesus, banhawon ug dad-on sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini: kita nga buhi pa, inigbalik sa Ginoo, dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando, ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios, ug mokunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa, pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Mga igsuon, dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo kung kanus-a mahitabo kining mga butanga. Kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug luwas sa kakuyaw. Sa kalit, moabot kanila ang kalaglagan, sama kakalit sa sakit nga bation sa babay nga nagbati. Unya, dili sila makalikay niini. Apan kamo mga igsuon, wala magpuyo diha sa kangitngit. Busa, dili kamo makalitan sa maong adlaw nga moabot sama sa usa ka kawatan. Kamong tanan, iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabi o iya sa kangitngit. Busa, dili kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw ug magmaligdong kita. Kasagaran ang mga tao matulog sa gabi, ug sa gabi usab sila mga hubog. Apan kay kita, iya man sa adlaw, angay kita magmaugdang. Kinahanglan nga ang pagtuo ug paghigugma himuon natong sama sa taming sa dughan ug ang atong paglaom sa kaluwasan sama sa helmet. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan, kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya. Buhi man kita o patay, inigbalik niya. Tungod ni ini, pagdinasigay o pagtinabangay kamo,
sama sa inyong gihimo karon. Mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala ug pagtudlo kaninyo. Tahura sila og higugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanan ug pagdinaitay kamo. Nag-awhag kami kaninyo mga igsuon, nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan, dasigon ang talawan, tabangan ang maluyahon, ug pagmapailubon kamo kanilang tanan. Ayaw ninyo panimasli ang nagbuhat ug dautan kaninyo, kundili sa kanunay buhata ang maayo alang sa usag-usa ug sa tanang tao. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo. Ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan. Ampingi ang maayo ug isalikway ang dautan. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao. Sa espiritu, kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Matinud-anon ang nagtawag kaninyo ug buhaton gayud niya kini. Mga igsuon, pag-ampo usab kamo alang kanamo. Pangumustaha ang tanang kaigsuunan sa halok nga inigsuon. Sa ngalan sa Ginoo, naghangyo ako kaninyo, nga basahon ninyo kining sulata ngadto sa tanang kaigsuunan. Mainyo ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ikaduhang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Tesalonika. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo, alang sa iglesia sa Tesalonika nga iya sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang Dios nga Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Mga igsuon, kinahanglan nga sa tanang panahon magpasalamat kami sa Dios tungod kaninyo. Angay gayod nga buhaton namo kini, kay ang inyong pagtuo nagtubo man pag-ayo ug misamot usab kahugot ang inyong paghigugmaay. Busa kamo gipasigarbo namo sa kaiglesiyahan sa Dios tungod sa inyong paglahutay ug pagtuo, taliwala sa tanang paglutos ug mga pag-antos. Kini mao'y kamatuuran sa matarong nga hukom sa Dios, nga naghimo kaninyong takos sa iyang gingharian, nga tungod niini nag-antos kamo. Buhaton sa Dios ang matarong, paantoson niya kadtong nagpaantos kaninyo, ug papahulayon kamong nag-antos ingon man usab kami. Buhaton niya kini inigbalik sa Ginoong Hesus gikan sa langit, kinuyugan sa iyang gamhanang mga anghel. Muanhi siya uban sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala mo ila sa Dios og ni adtong wala mo dawat sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Mag-antos sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag, ug ipahilayo sila gikan sa presensya sa Ginoo ug sa iyang mahimayaong gahom. Mahitabo kini inig-abot niya ni adtong adlaw, aron pagdawat sa pagdaig gikan sa iyang katawhan ug sa pasidungog gikan sa tanan nga nagtuo. Kamo usab mahiuban kanila, kay nagtuo man kamo sa mensahe nga among gisangyaw kaninyo. Mao kini ang hinungdan nga kanunay kaming nag-ampo alang kaninyo. Nangamuyo kami sa atong Dios nga himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo. Hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom, ihatag niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy ug magbuhat kamo tungod sa inyong pagtuo. Niining paagiha ang ngalan sa atong Ginoong Hesus mapasidunggan tungod kaninyo ug kamo tungod kaniya
pinaagi sa grasya sa atong Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong pagkatigom aron makig-uban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsuon. Ayaw dayon kamo kataranta ug kabalaka kun makadungog kamo nga ang adlaw sa Ginoo niabot na. Ayaw kinig tuuhi, bisag gipasikad pa kini sa propesiya o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay ang maong adlaw dili mo abot, samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa mutungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. Supako niya ang tanan nga gipaka-Dios o gipakabalaan sa tao. Himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Gani, musulod ug mulingkod siya sa templo sa Dios ug ang kunon niya nga siya Dios. Wala ba kamo mahinumdum nga gisultihan ko kamo niining tanan samtang ako uban pa kaninyo? Apan may nagpugong niini aron dili kini mahitabo karon ug nasayod kamo niini. Busa sa panahon nga gitagal, muanhi ang taong yawanon. Ang tinaguang gahom sa taong yawanon naglihok na ug madayag lamang kining gahuma kun kini dili napugngan sa nagpugong niini. Unya ang taong yawanon muanhi ug patyon siya sa Ginoong Hesus, pinaagi sa huyop ug sa kasulaw sa iyang pagpadayag. Ang taong yawanon muanhi nga may gahom ni Satanas ug maghimo sa tanang matang sa milagro ug mga buhat nga katingalahan. Gamiton niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagunon. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata ug higugmaa ang kamatuoran. Kung gibuhat pa nila kini, maluwas unta sila. Tungod niini, gipadad-an sila sa Dios ug dakong kalibog aron mutuo sila sa bakak ug aron kasilutan ang tanan nga wala mutuo sa kamatuoran, apan nagpatuyang hinuon sa pagpakasala. Mga igsuon, angay kaming magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyo nga gihigugma sa Ginoo. Kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu ug pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaninyo, pinaagi sa maayong balita nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsuon, barug nga malig-on ug pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa wali o sa sulat. Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya, magdasig ug maglig-on kaninyo sa tanang maayong butang nga inyong buhaton ug isulti. Sa katapusan mga igsuon, iampo kami. Iampo nga ang mensahe sa Ginoo mukaylap dayon og pasidunggan sama sa nahitabo diha kaninyo. Iampo usab nga ilikay kami sa Dios gikan sa mga bangis ug daotang tao kay dili man ang tanan may pagtuo apan kasaligan ang Ginoo. Lig-onon kamo niya ug panalipdan gikan sa daotan. Ug masaligon kami diha sa Ginoo nga kamo nagbuhat og padayon nga magbuhat sa among gisugo kaninyo. Hinaot unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagkamainan tuson nga gihatag ni Kristo. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, palayo kamo sa tanang kaigsuunan nga nagtinapulan ug wala magtuman sa mga pagtulunan
ug pamatasan nga among gibilin kanila. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong musundog kanamo, wala kami magtinapulan sa diha pa kami uban kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayre. Hinuon nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw ug gabi, aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami ninyong sumbanan. Kay samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo, ayaw pa kan-a ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipilak kaninyo nga nagtinapulan ug walay laing gihimo gawas sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami ug nagpasidaan niining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Mga igsuon, ayaw kamo pagtapol sa pagbuhat og maayo. Kung dunay dili musunod sa among gisugo, pinaagi niining sulata. Panidi siya ug ayaw na pagpakig-uban kaniya aron maulaw siya. Ayaw siya isipa nga kaaway, apan pasidan ihinuon siya, ingon nga igsuon. Hinaot unta nga ang Ginoo mismo nga mao ang tuburan sa atong kalinaw, kanunay maghatag kaninyong kalinaw sa tanang paagi. Ang Ginoo mag-uban kaninyong tanan. Ako mismo, si Pablo, maoy nagsulat niining pangumusta. Kini ang akong paagi pagpirma sa tanang sulat ug ingon niini ang akong sinulatan. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan.